ba? Bago kilok. Sige, bang sa naman ka na. Wait lang, gani. Sa mag-judge ta guys, mag-judge ta. Gingon dali ko tayo mo na, di kayo nang uli. Hi guys, for today's video is magdula day tag grandma multiplayer. So mao ni akong first video guys. Ako day si Queen Gang PH. So Wow. so mo play na taga. Ay, shoutout po no kay Ay, Gapura Bike shout ko. out day ko kay King Dong PH. Ay, we. Why buot. Gwapo nga. Dali ako pagyawit-yawit. So, sa mani oy, sa baho manigan. Baho nagbabali, wa ka. Eh, ikaw ano? Oy, sa mani oy, pindot mani oy. Ngong ikaw eh. Oy kayo, liwat sa ano? Liwat sa ano ganun? Ida ka nagdugo oy. Unsa na nig Di ko na siya giregla. Unsa man ni oy? Ni ay ging na di ka kablamana. Ni sure jud ko dili niya na malampos guys, awag gon mamatay na siya ay. Wait lang gani. Sa mag-judge ta guys, mag-judge ta. Gingon dali ko tayo mo na, di kayo nang uli. Ni patay na. Ay. Lola. Misas ay, oy kayo ba? Wala. Joke lang ganito. Kumong ka oy. Kuha ko na ilabay siyang naong. Ako na. Para sa buwak ka. Ay, buwang na siya. Ni katanawan. Ay, nagaling ko sa imo. Uy, Nao. ilabay siyang naong guys. Guys, ilabay siyang naong gang. Unsaon ni? Di mo pindot. Isita pod, oy. Ala dilig na nimo matuklog. Hoy, Lola! Oh, Ala, Lola! Lola. Nagaling ko sa imo. Na, bawo gilok. Kana imo. Dayon. Hoy! Ala! Uy! Dalawa. Magdula ko doon. Ay, kayo mag-story tayo. Ay, Mag-story tayo. kasama ni Oy. Pauwi ko na ng babae. Ayaw ba? Dapat kita duwadong. Okay, so. Kayo taon man kay, hindi naman siyang signal. Kung ka man, Oy, di man yung mapindot. Sure, oy. Sure, Oy, kaon law, Oy. Oy! Mama Sita! Buta man day ko. Ayaw ba? Gipikang kang na nao. Tanawa ko. Ayan na ka! Tanawa. Akong lola, ingan ako diya dati. Pagtago kay Banan. Bawa, magbaba ay! Mailan ka na niya kang kay Ay! Banan. Tagbak lang. Ayaw ba? Bawa gilok. Hindi, bang sa naman ka na. Bawa gilok. Ibalik ka akong tingog niya. Lamot ko. Mentubi lagi ta. Asa man ka? Balik. Dili na maayo dito ta sa ping-ping. Ay, katong white panty, katong wala nagpilo. May ugas-ugas. Wako ana gang ilabay. Way ilis. Kung dili ko mapindot ba nga? I think i-drop man na nimo. Di ka mapindot. Diba, ano sa man ako cellphone no? Dayon. Ay, back na lang day nako. Ano man? Day lang nako. Dili good. Na, lain lagi. Ayun, nabitaw ko, di ba? Ay, okay na. Ating na may pang drop o kanang ikadua di ay kani oh. Ha? Di bo ang So ay Ayun. putik na ding Pag dili ko lang sa imong lesson. Ah! Dili ko balay. Sa tinuod bitaw. Pindot akong ano. Tapos ikaw ay magpasabit-sabit ko yung buwangan ni ay. Gani, o ay kayo. Karon ko nang Dayon. Ay So, mao day to, masaka na day ko. Kung napalang ko talagang Ay. Ano man yung limpyo yung balayan ay oy. tubig. So guys, kanang ano good guys kanang So, mao day abang sa ano guys, the yellow and baby guys. Ay, naa day si ano. The yellow and baby, bugo. The baby and yellow. Okay? Abnormal jud kay Asa to? itong bata oy. Di na kumudulaan ni Dong. Ila jud ka kabaluan kay palumok siya. Try gang. Di pud. Ay, sige, shotgun. Ay, dili pud. Ay, yung gani ko. Wala na, patay na. Wala na, dude. Wala na, 3 Ay, days. bye. Oh, 3 days. Yung ka 3 days. Ay, dili. 50-50 mong kinabuhi. Oh, wala na. Last na. Dili jud ka maayo kabalo guys sa Di tinuod. dito ko baluan ni Ga. Ay gang matulog lang kada gang. O ako pa lang nadira sa sulod guys na bo sila. Baka ko. Sumbag ko sa yang nang ba. Awa god. Di lagi mapindot. Pagpalod bitaw gang aron makaatpat ko. Ah, pigay. Ayo eh. Minong yat spot.
Dayon. Uy, nice. Gang chocolate na siya, gang Ay, chocolate. bukata dito. Ganun, isa man siya, uy. Sama na, oy. Ay, shotgun eh. May shotgun, oy, kay espera na. Ay, hindi. Imong nang guro na, gang. Talalala, si Lola, wala balo. Talalala, si Lola bao ilong. Ala ka do, ala. Lalalala. Nila. Nga, pagawa na daw bawa ka. Alala, bata. Alala. Eh, may dito ka ba? Wow, kanay. May dito Wait ka na, ba? bao ilong si Lola, wala din. Magtago na. Wala pa gani. Oo. Hi, Lola. Ito na rin ang GT ang Gang, gang, simulan niya yung mga kabag ilok gang. ya, umot ako bawag ilok dong. Ay, umot ako ilok dong. Yan sa kasakwa. Ah! Eh. Gusto ko niyo mo. Eh, wapit ko. Wala na, stuck gang. Wala. Wala. Gusto dito niya ni dong. Hindi ka, baga. Maulaw lang siya. Sabi, akong inong gusto na kalimot ako. Magdali, oy. Kasi ako parang anay. Sos, namatay ng duwa nga ba? Awa. Wala ganun yung shotgun. Bitay ko lang yung liog ah. Ay! Hindi siya kawin. Kabalong maayo. Kabalong maayo. Daw niya, siguro wait sa ubing sound kaniya. Wala. Ay, wala Gusto na. niya yung sound. Ay, sama na to guys. So, mao na dito guys. I hope. I hope na-enjoy mo bullshit mo. Naman, Lisod ah. kayo siya. Ay, na. Yak! Ay! Huwag ka di ay. So, I hope na-enjoy mo sa akong video. Okay guys, ako na lang mo ingon ay kay tanga kay siya ba. Go. Okay guys, amo na to guys. I hope nag-enjoy mo sa iyang video nga. Pinaka-abnormal sa tanan ay. Okay, don't forget to click like, share, and subscribe. Kasi follow niyo sila sa TikTok guys kay na naging abnormal yung buha nga ay. So, Hoy, mao na. dili kaya. Ikaw lang to. Hindi Kuhan ka ng gwapo jud kay ko guys no. So, comment down below guys. Oh. Guwapos lagpa. Ay, lagpason. Sampaon. So, mao na to guys. Gwapo jud kay ko sa tinuod lang.